Look, beautiful. Can't imagine someone. Even forever, something every time I take you away, my heart beats together. Keep me true. I swear to wake up. I can't imagine. Oh my god. Look, different tree. Wait. Oh my god, look, different tree. The trees. Oh my god. Beautiful. Look, oh my god. Oh, tiring. Beautiful. The Carabao. Carabao Batu, 10 minutes. Let's Pelican, Dumatok, Dumatok. Everyone. Hi, Zulma. Hello, thank you for the thumbs up. Thank you, Zulma. Good morning. Thank you. First like. Thank you for the likes. Hi. Hi, Zulma.
Hello. Super hot. Fun. Super hot. Super hot. Oh my god. Like, walking, walking. Oh my god. Good for exercise, walking exercise, early morning. That's right. Beautiful in my life. Okay, ay. Planning pa lang maghali. Ano kung ka, mapin sa best dress. Kaya lang, sabi nito, nagdati ko ng trabaho sa ano. Ay, habo na sabi niya. Amot daw, kung matubig siya. Dito sabi ni Juna, grabe ko ng trabaho. Diri kay habang nga di pa ako. Pag medyo wara-wara na, pwede na. Yung ano man yun, training? Oo, may training man yun. Bago pa na ako mahali, aram na niya. Di ba man ako nang gadmaan? Paghali. Kay, busy pa nga ni kami. Habang, himuon ko na yan, di kay daghanon na himuon niya. Sige lang, sila. Kaya niya yun. Kaya ko nga sa nuna. Wala man ako. Hindi man ako mahali na daghan pa ang trabaho. Pag natapos-tapos na yun. Kaya busy kami niyan. Pag tapos na son, wala na.
Oo. Kulang ang honorarium niyo doon. Sa barangay, 800 man lang. 3K. Di yan, honorarium. Mas barato, mas. Oo. Alos parehas man lang sa BHW, ano. Kaya dako sira didi. Ano sira dito sa munisipyo. Alos parehas man lang. Si Juna kay ma-intro ako dito sa ma. Warap. Diri pa man yan. Diri pa man ako mahali. Kunya di ako. Di pa man ako na mahali. Saan? Wala lang ako man napagal kay may bata. Di pa man mahali. Di pa man. Ang sabihan ko lang sa inkaso baga. October, September pa yan to, first week. Kaya niyan, daganon pa. Diri man pwede na, i-ano ko na yan ah. Ha? Oo. Daghanon pa siya ng proseso. Oo. Di pa man yan. Yung kaso lang. Oo. Ay, busy kami niyan. Sige.